Tingog sa Letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Ang tingog sa sikay k, sikay k, sikay k. Ang tingog sa sikay k, tingog sa letrang C. Thank you for watching!